Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, gisaulog karon sa simbahan ang Trinity Sunday or Holy Trinity Sunday. Ang Domingo sa Santissima Trinidad. Humana nato na dawat o gisaulog na sad nato ang Pentecostes. Mao'y nagkumpleto sa atong doktrina, sa atong pagtuo ug mao ni ang sentro sa pagtuo nga Katoliko nga adunay usa ka Dios, tulo ka personas, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nya kini misteryo kini apan dugay na sad ni natong gidawat o gisabot. Mo na ato na lang ning puy-an o ato gyud ning puy-an. Iampo nato nga magkahiusa unta ang tanang tao sa tibuok kalibutan, labi ng mga leaders, labi na gyud sa mga nagubat karon nga mga nasod. Maliwat unta sila sa atong Ginoo nga nagkahiusa ang iyang personas. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigi og tabang nato dinhi, nakighiusa nato bisan tuwa sila sa nagkalain-laing mga nasod sa tibuok o mga lugar sa tibuok kalibutan, ato sang iampo nga hatagan unta sila kahiusa o kabalaan sa ilang kinabuhi, kuyog sa ilang mga pamilya o mga mahal sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog ni ining misa, hinumduman nato o atong hinulsulan ang atong mga sala. Kaluhian unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. Dios nga Amahan, nga sa pagpadala sa pulong sa kamatuoran o sa Espiritu sa kasantos nganhi sa kalibutan, mipadayag ka kanamong mga tao sa imong katingalahan nga misteryo, ihatag kanamo dinhi sa among pagpadayag sa matuod nga pagtuo, ang pag-ila sa himaya sa tunhay nga Trinidad ug pagsimba sa iyang kahiusa diha sa gahom sa iyang kahalangdon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Busa nagtabas si Moises og duha ka papan nga bato sama sa unang duha ka papan ug sayo pagkasunod buntag mitunga siya sa bukid sa Sinai ug gidala niya ang duha ka papan nga bato sumala sa gisugo sa Ginoo kaniya. Unya mikunsad ang Ginoo nga gilimaysan sa panganod ug nagbarog didto uban si Moises ug gilitok niya ang ngalan ang Ginoo. Miagi ang Ginoo sa atubangan ni Moises ug miingon, "Ako ang Ginoo, ang Dios nga maluluy-on. Dili ako daling masuko ug hupong ang gugmang walay paglubad ug matinumanon." Mihapa dayon sa yuta si Moises ug misimba. Miingon siya, "Kung tinuod gayud nga nahimuot ka kanako, hangyoon ko ikaw, Ginoo, sa pag-uban kanamo. Tiga kaayog kasing-kasing kining maong katawhan, apan pasaylua ang among pagkadautan ug ang among kasalanan, ug dawata kami, ingon, nga imo na." Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Himaya ug pagdaig hangtod sa kahangturan. Himaya ug pagdaig hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw o Ginoo, Diyos sa among mga katigulangan. Angay kang daygon ug bayawon, labaw sa tanan sa kahangturan. Ug daygon ang imong balaan, ug mahimaya ung ngalan. Angay daygon ug bayawon, labaw sa tanang katuigan. Daygon ikaw diha sa templo, sa imong balaang himaya. Angay ikaw daygon ug bayawon, labaw sa tanan sa kahangturan.
sa trono, sa imong gingharian, angay ikaw daygon o bayawon, labaw sa tanan sa kahangturan. Daygon ikaw nga nagadungaw ngadto sa mga kahiladman, gikan sa imong trono diha sa mga kerubin, angay ikaw daygon ug bayawon, labaw sa tanan sa kahangturan. Daygon ikaw diha sa ali sa kalangitan, angay ikaw daygon o bayawon, labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya o pagdaig hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Karon mga igsuon, manamilit na ako. Paningkamuti ninyo nga mahingpit kamo, pamatia ang akong mga hangyo, paghiusa kamo ug pagmakigdaiton. Maguban unta kaninyo ang Dios sa gugma ug kalinaw. Pagpangumustahay kamo uban sa halok nga inigsuon. Nangumusta kaninyo ang tanang katawhan sa Dios. Maguban unta kaninyong tanan ang grasya sa Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang pagpakigambit sa Espiritu Santo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Maya ka ko. Si Jesus miingon kang Nicodemo, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan
ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot kundili aron pagluwas niini. Ang tanan nga motuo sa anak dili silutan, apan kadtong dili motuo kaniya gisilutan na, kay wala man siya motuo sa bugtong anak sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang Santissima Trinidad nga atong gihimong doktrina gani sentro sa atong pagtuong Katoliko usa kini ka misteryo. Dili nato matugkad apan pwede natong sabton o dawaton. Pero di gyud nato siya kompleto katugkad. Dili pareha sa 1 plus 1 equals 2. Nya 2 plus 1 equals 3. O, kamatuoran man sana siya pero dili na mahimong misteryo kay matugkad man na nato, ma-explain man. Pero kung moingon tag 1 plus 1 plus 1 equals 1, sawan? Misteryo. Na siya. Ang gamayng pagsabot nato, una, tungod kay gipadayag sa Dios. Ang Amahan sa unang pagbasa, mao'y mihatag sa kasuguan, sa dihang ang mga tao naglunang sa sala, mianhi ang anak, nga mao si Hesukristo. Siya mao'y nipadayag, nga ako ug ang Amahan, usara, nya pagsaka sa langit ni Hesus, mikunsad ang Espiritu Santo, nga gisaad ni Hesus, ug niingon siya, ang Espiritu Santo, mao'y magtudlo ninyo sa tanan, nga akong gisulti, ug igsusulti, kay ang tanan nga naa sa Amahan ania kanako ug ang Espiritu Santo magsulti lamang unsay naa nako ug sa Amahan. Pasabot na usara sila. Revelation nga ikaduha. Kay kita mga larawan man ta og kasamahan sa Ginoo, duna sadtay Trinitarian aspect. Pwede nato gamiton ang atong lawas aron ma-explain ang Holy Trinity. Pero di gyud kompleto. Una, ang Amahan mao ang ulo. Namoy ulo. Lingi ay mong tupad na pabanay o. Sa una ra ba hadlokon mila masamad gawas ginarong paring wayo. Hadlok kay may masamad sa una kay idigdugo ba mo gawas ang paring wayo. Naatay ulo. Nya kining ulo og pangutan-on nimo ang mga medical people kanang nag-study aning atong biological setup, ingon sila everything in our body controlled by the head. Di ba? Mao ni siya ang first person sa Trinity, ang ulo. Nya naa sad tay kasing-kasing ang gugma. Ang simbolos kasing-kasing ang gugma. Muna si Jesus mao ang gugma sa Dios. Matod pa sa atong ebanghelyo, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. Kanang gugma mao nay makaluwas. Ang kaning ulo mao ni ang mo create, mumugna mga plano ana. Nya kining gugma mao ni ang mo translate sa gikuan bagi plano. Dayon, ang atong nervous system. Nervous system ba? Kaning gatuyok sa atong lawas, mga nerves. Mao na siya ang Holy Spirit. Mao na ang Holy Spirit naa natong tanan. Naamoy nervous system. Naaw eh. Makita ninyo? Dili. Mao man ang Espiritu Santo, di makita pero galihok. Di ba? Akan ni ginagmay ra ning explain. Onya, ang akong ulo
Unsa man ni? Fadersiano ni dili. Fadersiano. Ang akong kasing-kasing unsa man ni? Fadersiano ni dili. Fadersiano gyapon. Ang akong nervous system, Fadersiano ni dili. Kaning baba nga naglitok. Bunga man ni sa nervous system, kaning baba galitok. Fadersiano ni. Kaning tudlo nga nagtudlo-tudlo, lahi naman sa nig-function, Fadersiano ni. Di ka kaingon nga, uy, daghan mang Fadersiano. Dili na. Usara ka Fadersiano. Pero daghan siyag mga functions. Pero ato lang isummarize into 3 main functions. Muna ang amahan sa atong doktrina sa simbahan, mao ang creator, ang anak, mao ang savior, mao ni ang basic nilang function, o ang Espiritu Santo, mao ang sanctifier, ang tigbalaan. Nakaron, unsa may tumong sa Ginoo nga nahimo man siyang tulo ka persona. Unang mensahe nga ang kahiusa, unity, oneness is primary nature of God. Ang Ginoo di ay nagkahiusa. Nya kadtong mutuog Ginoo, magkahiusa gyud. Kung maglihok ning tulo, Amahan, Anak ug Espiritu Santo sa atong kinabuhi, magkahiusa kita. Pero duna gani usaan ni nga di na mulihok, mabungkag ta. Muna ang mutuo lang gyud sa Amahan, di mutuo sa Anak ug sa Espiritu Santo, bungkag. Ang mutuo sa Espiritu Santo pero di mutuo sa Amahan ug sa Anak, bungkag. Mutuo ra mo sa akong naong pero di mo mutuo sa akong bakbak, awagi mahalin nga salat. Kaya ang ako ra mang naong inyong gituhuan, ang akong bakba nga nisulti nga pamalit mo og salat, di man mo to. Mao sa na dinhis katilingban. Nakaron sa katilingban unsaon man aron makabot ang kahiusa o kaluwasan, kinahanglan mag-una gid ta og himo og pangulo. Naagyoy pangulo ang katilingban. Muna sa atong gobyerno na ay mga pangulo gikas presidente hangtod na gyud sa barangay officials. Gani usahay maglalis patag kinsay atong himuong pangulo sa barangay. No? Basig magaway-away na sa mga buanguna mo. Pangulo. Sa simbahan nasa tay pangulo gikan sa Santo Papa hangtod gyud sa mga pangulo sa mga organizations, mandated organizations. Importante kayo nga naatay pangulo, sama nga importante sad nga naay Dios Amahan. Nya ang anak, unsa man ning anak? Ang anak mao ang balaod sa katilingban. The law. Muna ang anak pag-anhis kalibutan ingon siya akong hatagan og sana kumplitong kahulugan ang balaod. Wa kumuanhi aron pagwagtang sa balaod, akong tagaan og hingpit nga kahulugan. Siya mao ang balaod sa atong katilingban, ang gugma sa Dios. Kani manggong balaod, gugma man na siya. Panalitan kanang traffic rule or balaod sa traffic. Nganong mosunod man ta anang mo green ug mo puwa. Ngano inig puwa mo stop man ta. Aron makadagan sa tong pikas. Kay nahigugma man ta nila atos lang tagaag higayon nga makadagan. Munang mohunong ta aron mudagan. Hala sige, ayaw tumana ka ng balaod sa trapiko. Magkabanggaay ta. Ana. O dinis atong simbahan, nganong mao man ay purmas pagparking. Nganong ang atong pimag moingon magyud nga anay pagpurma. Aron hapsay, luwas. Ato na nanggi hanay daan kay ngano man aron ma-express nga nahigugma tas mosimba dinhi. Gani ni abang ta ning diri kilid 20,000 per month aron lang gyud ma-extension sa
parking kay di ta gusto nga ang nga gihigugma nato nga nagdag sakyanan dinhi madiin-diin og parking. Naa diya skilled. Gugma na. Nya kamo og ingnon mo spi mag parking, mingog mo buot mo nako ari ko diri. Buangon ka. Hinigsod ninyo dinhi na ato mga asirits. Puy-puy taon kay kamot ana siging ana. Nya mo anang asirit ari jud ka agis pikas. Buangon ka. Nahigugma na nimo mo bitang gigiyahan ka na kay nahigugma na sama gud anang manag-uyab, di ba? Kasuway mamuguyab-uyab, ako kasuway sad ko. Og maghigugma ay na, magkuptan na nas kamot, no? Nya hinay kay na sila mulakaw kay basig madagma. Nya agbayan pag ginas laki, kasuway sa kog agbay so na. Wala ko kasuway kuot-kuot no. Agbay kasuway sa ana. O nya ngano agbayan kay gihigugma. Kanang inyong anak o gihigugma inyo ginang anaon, no? O nya inyong anak mulugnot, awa mahigugma, posible madagma na dito sa gawas. Pero naay gugma magkuptan na gina. Mo na din higihanay gid mo. Hanay. Pero naagi mga masinupakon. Naintaw asirit ako bakitan, maglakaw nga ri padong sa unahan. Ang gasunod tuwa din nilingkod sa luyo. Mo ana din asirit pag-abot sa unahan. Diri lang sir. Ato ra man di. Anong anaon man ninyo? Anong inyo man ang torturon ang ato mga asirits nga nahigugma man ninyo, expression man na sa gugmas pari ninyo. Kinsa may head sa parokya, ang parish priest. Kinsa may head sa diocese, ang obispo. Kinsa may head sa simbahan, ang Santo Papa. Musunod ta og unsay ilang hanay kay gugma na. Balaod ba sa simbahan nga mag-color mo sa buhok? Nganong wa man nagibalaod sa simbahan? Kay nahigugma. Nahigugma sa Ginoo nga maoy naghatag og color sa atong buhok. Dili nato supakon kay may na lang naapatay buhok. Lingi-lingi sa palibot na ipipila wa nay buhok. Ako, kada nako panamin, hapit na ko mo sa isinta, kada nako panamin, nagkanipis na gyud ang diri-ari. Bisag unsaon akong panigkamot nga mudaghan, nag-anam na gyud kasihag. Mao nang ako na lang gihandom ang pagpasalamat nga 20 years ago, puno-puno pa gini dinhi. Karon, halhag na. Madugay ani, sinaw na. Nya, ikaw diha nga naay buhok, wa gani ka pasalamat, color lang, di ka kasunod sa kabubuton sa Ginoo nga maoy atong amahan, nga maoy nagbuhat sa tanan, yawan-on ka. Kaya ang Ginoo mo'y sigig himo, ang yawa mo'y siging guba. Ang tanang hinimos yawa, hinimos Ginoo, gubon si yawa. Nya di na ka kamong musunod dito, patay ka. Yawan-on mo nang yawa, mo'y tiguba sa kalinaw, tiguba sa kahiusa. Maghimo gina siya iyang balaod. Ang yawa, nga wa ra ba maigo sa kaayuhan sa gihimos Ginoo? Pero nang magpalit kag sakyanan, inigpalit mo dito sa Toyota ba? Or ari ba kas Nissan or asa? Naadayon na sila'y brochure unsaon paggamit ang maong sakyanan. Bisan ka na mga gadgets, naana sila'y ka ng guide, manual, aron lang yun ka musunod. Nga naman, sila manggoy naghimo. Kinsa may naghimo anang imong kilay. Nya, nisunod ka siyang plano. Kana, ginagmay ra na. Kisay gahimo anang imong, say tawag ana, reproductive system. Outside o inside sa imong reproductive organs. Kisay naghimo. Nya, imo nang gimahal. Imong girespetuhan. O sige kang palaygit, sige kang inom anang mga pills, gamit anang kondom, mao ka na'y purpose sa Ginoo. Balaod ba sa simbahan nga magpuyo-puyo ang lalaki o babae? Balaod dili. Huwag ka puyo-puyo diha. Tubag. Oh, nga buangon ay wala mo tingog. Balaod ba sa simbahan nga muhog jud kag kolekta?
Nya manghuog mo sa kolekta. Maayo. Kana maglingiw-lingiw, mga yawanon ha. Supak sa balaod simbahan. Mao na, ang balaod, mao na'y gugma sa simbahan. Unsa may Espiritu Santo dinhi sa atong katilingban, ang pagtuman sa balaod. Ang Espiritu Santo, matod pa ni Hesus, mutudlo na ninyo unsaon pagtuman ang tanan nga akong gisulti kaninyo. Matod pa niya, daghan pa ko gisulti ninyo, pero dili pa mo kasabot karon. Pero inigabot sa Espiritu Santo, masabta ninyo ang tanan nga akong gustong isulti kaninyo. Muna ang mutudlo nato unsaon pagtuman ang Espiritu Santo. Muna mangandoy kita, musangpit kita sa Espiritu Santo. Ikaw ba na kay naibgan nga laing babay, ingna ang Espiritu Santo, balaod ba nis Ginoo nga ako ning hikap-hikapon? Espiritu Santo, lamdagi ko. Nya mohonghong day nang yawa, okay ra gid na. Nya ang Espiritu Santo ayaw, sala na. Nya sa may imong sundon. Ha? Nagasige naman igparayig nimo dito sa beer house. Masaman hikapon dili. Depende nimo. Mao na og suod ta sa Espiritu Santo, sayon kayo ang pagtuman sa mga balaod sa simbahan og sa katilingban. Nga naman, makahibaw man ta nga kining maong balaod dinhi nako mapadayag ang akong gugma. Sama na to dinhi na maligya tag slots. Pagbuot ba nas Ginoo o dili? Pagbuot. Kay alang manas kaayuhan sa simbahan, unyag dili ka mo palit og slot, bisag naa kay kapalit. Wa na, nisupak na kas pagbuot, wa na ka makighiusa sa simbahan. Kung mo barog ning atong kumbento, nya kining punoan ning atong simbahan dinhi, kaning nang hitabo sa atong palibot, hangtod mo mga matay, magsige mog tan-aw sa simbolo sa atong kahiusa. Dili lang kitang mga online at territorial parishioners, apil na ang mga online parishioners nga nitampo dinhi bisag wa sila dinhi, wa gani sila kakita nato personal, nakighiusa, naadayon ang kalambuan. So ang Holy Trinity, simbolo sa kahiusa, diha sa gugma, aron mulambo ang kinabuhi. Ana. Sige, ako mong taga-ag-report sa atong panaghiusa ha. Nao na itong naka-apil ba mo ani. Ang atong SBF DAG para pagtukod sa kumbinto as of yesterday, na natay halin sa atong mga slots nga tag 500 pesos per slot. Nga nanatay halin nga 22,506 slots. Oh, pakpak. Anaapay 53,494 slots nga available. Paspas kayo ang atong pagtrabaho ros kumbinto. Salamat sa atong mga contractors. Tanawa ang atong tanawon ang update karon sa atong trabaho. Kana ilisana ng atong perspective kay naay gamayng changes ana. Mo nang atong iagi pang simana. So napurma-purma na ang pagpreparar para sa third floor.
Padong na tas third floor ang atong trabaho. So, atong pakpakan ang atong mga contractors. So, nindot kayo, no? Nagkahiusa. Mao na siya ang Trinitarian principle. Oneness for progress and holiness. Unya, sa ato sang katong bag-o pa lang natapos nato nga Flores de Mayo ug Santa Cruzan, maligya ta atog MMPP nga 10,000 slots, tag 100 per slot. Ang atong total nga halin niabot og 11,608 slots. Pakpak. Ang equivalent ani sa actual nga figure is 1,160,800 pesos. Yang atong gasto sa dato niabot sa 1,138,400 pesos. Naapay sobrang gamay nga 22,400. Pakpak yapon. Nya ako na lang ning lahuson og report ninyo ang husay sa atong mga nahalin sa SBF DAG para sa projects o ang atong kaning charitable fund kay nagpakang ni sila. Sorry to tell you nga ato gidin taong nakuhaan ang SBF DAG. Ang atong total SBF DAG nga nadawat gikan sa February 2023 hangtod sa May 31, 2023 niabot og 10,916,000. Yang ato nang na-spend sa projects dinhi sa kumbinto o kaning ginagmay natong project sa palibot niabot na og 6,436,000. So naapay 4,480,000 nga kanang sobra sa SBF DAG. Nga sa atong charitable fund na manghatag na to diri ug ang atong gialot nga kwarta para sa charitable expenses, ang total niabot og 2,358 o 2,358,000 aning February to May. Pero ang atong charitable expenses sa atong gipangtabang adto sa mga kapilya, mga parokya o mga individual persons ni total og 5,097,000. So naay deficit nga 2,739,000. Nya napakang ni ngadto sa atong SBF DAG as of May 31 naa na lang tay sobra nga 1,741,000 deficit. Gusto mo nga mapositive ni? Gusto mo? Sayon ra gyud kayo, di na mo kinahanglan mo spend og kwarta. Suportahi lang ang atong YouTube channel. YouTube channel na to ba? Kadang Padresiano Ubod. Ito tanawon atong YouTube. Kana nga account. Ang inyo rang buhaton, kanang account ha, dili na kanang uban na may daghan diyang gasigi sa down upload sa atong mga humili na pagimuhingan o Padresiano humili o bisag unsa na lang, kana gisunda kanang naunga pangitaan na sa YouTube. Nya imo nang i-subscribe, imo nang i-like, imong i-share, nya paminaw nimo hangtod mahuman o niya ang mga advertisements imo lang i-allow nga mahuman. Kada nimo buhat ana labing minus na ay 1 peso nga i-share ang YouTube nato. 1 peso. Nya mga 151,000 naman subscribers, nya mangpuno pa gyud mo kamo pa ka subscribe. Sa to pa maghatag tag 1 peso every day sa parokya. Nya 150 man na 1,000. So doon na untay mo sud nga 150,000 kada adlaw sa parokya kung atong tabangan og tan-aw. Igtapos buwan pila man na? Kamo na lang ikwenta. Di ba? Imo ra gyud ang paminawon, manglaba ka, imong paminawon, maglungag ka, magduog mo sa imong paminaw lang ka na. Magkuan ka, mag-study ka, minaw ka, imo sang ingnon imong mga anak,
hunong mo anang TikTok usa day, kamudong, ay mo anang games usa, paminaw sa mo sa Waling Padersiano, aron maka-share tades iyang YouTube channel, nya imo sang imbitaron tong imong mga parinti nga, mong biyota, haron manood ang tag 1 peso sa parokya. Kay ang tanan nga income nato aning atong YouTube channel atong gamiton sa charitable fund. Nya atong last month or April ang nadawat nato nga share gikas YouTube niabot na og 151,000 atong niaging Abril. Oh, di ba? Atong paminahon karong Mayo og nananaw ba mo? Nagnananaw mo, nay mapuno. Di ba? Nya mao ra na atong technique. Nya ini kadaghan na ana makaber na tingali ang atong mag-average of 500 to 600,000 per month nga expenses nato sa charitable. Maluoy magitas manganhi dinhi. Labi na gyud mag-agas-agas ng luha kay naay iyang amahan nga namatay way ikapalit sa lungon. Naain tayo na ospital, di kagawas kay dako kay balance, mga estudyante, tanan way bugas, nagmasakiton, tambal, mga kapilyasan, muanhisad nato, dili lang dinhi, apil na laing mga kapilyas, lain-laing lugar sa Pilipinas, mag-message na nato, maluoy man sad ta, atos mga parokya, o uban pa, ato lang ginang i-share, kay usara man ang simbahan, usara gyud ang simbahan, muna atong i-distribute ang mga grasya nga atong nadawat. Mao ni siya ang Trinitarian principle. Oneness in love and graces, unya oneness in holiness. Og ato ning buhaton nindot kaayo. Nasubo bitaw ko kay naaroy deklarasyon ang simbahan nga dunay local apparition dinis Pilipinas sa mahal nga Birhen Maria nga daghan na sad ang nagdebosyon. Di lang nako isulti kay para di kayo mukan pero nanas atong lungsuranon karon ug mopalit mo lungsuranon na front page na ang pari nga nagwali nga iyang gipasabot nga wa gi-approve sa Roma kining maong apparition. Ang nagpangulo ani nga usa ka magbabalaod sa atong nasod nasakitan nganong giwali sa pare nga dili pa na-approve sa atong simbahan, wa ma-approve ang maong aparisyon ni Mama Mary. Sa iyang kahiubos ni file siya yang gipailag kaso ang pare kanang gitawag og sana offense or religious offense sana sa to pagkuan religious offense against religious feelings. Inana man ting ito kana bang nahiubos ka ba, nasakitan ka kay murag gi-discriminate ang imong pagtuo, naa man din balaod ana kung kukibawa na masige niyo kung ikiha mo ditso kung kapusas dire mao na nasakitan iyang gikihag ditso sa korte. Ang pari gidakop, wa siya musulti nga ri sa pangulo sa simbahan, dili unta to sa head sa simbahan, dili sa head sa state, kay ato man ang look, ato man na sa simbahan nga isyo. Pasabot mag-usa unta ta, dito unta to siya ni verify, Father nganong imo man ang giwali, nya pagwali unta dito unta siya ni report sa obispo, dito niya gikiha ang pare sa obispo, dili dito sa korte. Tungod lang kay na ay religious law nga pwede ma-persecute ang offense sa usa ka tao, usa ka pari nganha nimo, di na lang jud ka pariha man ta, pulos man ta Katoliko, we belong to one body, diri i-report sa head. Kung ang imong kumingking sa tiil matunok, asa man na niya i-report, aris otok dili dito sa silingan, haron sulbaro na sa lawas ana i-report sa obispo. Karon in town nagkagubot na gamay sila, nga ato lang iampo nga mahusay na sila. Ako lang point ba, maghiusa unta ta, let us adhere to our head, ang Santo Papa. Nya dayon down na rin sa mga kaparian. Ug naay reklamo, i-report sa head sa simbahan. Ayaw usa dito sa kaning korte.
Matod pa ni San Pablo, nakadungog ko ninyo nga nagkinihaay mo dito sa pagano nga babalaod, pasabot dito sa state. Wala na lang yung makahusay ninyo diha sa atong simbahan, nga naamantay daghang mga leaders. Nganong inyo pag inang i-report ngadto sa dili taga-simbahan. Pasabot, the state law is not the same at all times sa atong church law. So arita sa church law, mangayog kasulbaran nining atong mga gipangbati o kaha mga doubts and confusions. Mo na gitawag og Trinitarian principle. Di ta magbuwag. Sama gusbana og sa asawa, kung makasa ang inyong anak, niya adto mo report sa silingan, malipay mo, di oy, anda i-report ninyo, aron sulbaro ninyo, isip ginikanan, kay kamo may head sa family, lipay kay mo ana, bisag magsinukmagay pa mo diya, magtamparusay pa mo mga hiwi ng inyong ipon o mga naong, basta kamo lang, okay ragid na. Di ba? Maghinilakay mo, magakos mo iguman, ato-ato lang, ayaw i-apil ang silingan. Na pahinomdom lang ni Trinitarian principle. Manindog na ta mga buotan. Atong ipidayag ang atong Trinitarian nga pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga buktong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Ikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa Dios nga ang ilang kahiusa mo takod dinhi sa atong kinabuhi. Ato untang mahiusa ang atong kaugalingon ngadto sa atong Amahan, busa moingon kita, hiusaha kami Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Nga ang simbahan pinaagi sa iyang kamagayloyon, ipadayag niya ngadto sa tanan ang gugma sa Amahan, alang sa Anak diha sa Espiritu Santo, magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Nga ang tanang Kristohanon maghiusa aron alang sa ilang kahiusahan, mupadayag sa hingpit nga katilingban sa Amahan, magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Nga ang atong nasudnong pangagamhanan, mupakitag pagtagad sa tanang lungsoranon, ilabi na sa minorya sa lahing kultura, magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Nga pinaagi sa ilang pag-atiman sa usag-usa, ang atong Kristohanong katilingban, mamahimong makitang ilhanan sa gugma sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang magrasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa makadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Nga ang mga nagamatay, makaambit na ni anang walay katapusang pag-inambitay,
sa gugma tali sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Iusaha kami Ginoo. Amahan namo, tabangi kami nga mamati sa imong anak ug mosunod sa imong balaang espiritu ug dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nga kanimo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagayag pagmaya sa sayangalan, alang sa puslanan sa tiguang santos sa simbahan. Santusa Ginoong Dios namo, pinaagi sa pagsangpit sa imong ngalan kining mga halad sa among pag-alagad og pinaagi niini himua kami nga tunhay gayod nga gasa alang kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matar. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw uban sa imong anak ug sa Espiritu Santo, mao'y usa ka Dios, usa ka Ginoo, dili sa kausa sa persona kundili sa Trinidad sa usa ka kinaiya. Kay ang gituuhan gud namo mahitungod sa imong himaya nga gipahayag nimo, mao usab ang gituhuan namo mahitungod sa imong anak ug sa walay kalainan mahitungod sa Espiritu Santo aron sa pagpahayag namo sa matuod ug walay kinutubang pagka-Dios. Simbahon namo ang tulo ka nagkalain-laing persona ug ang kausa sa ilang kinaiya ug ang kasama sa ilang kahalangdon. Kini ang gidayeg sa mga anghel ug mga arkanghel ingon man sa mga kirubin ug mga serapin nga sa walay hunong nagatuaw matag adlaw sa usa ka tingog sa pag-ingon.
santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kadinyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Sab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako ang ayong palawat kanimo, apay ni pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. Makaayo unta namo sa lawas og kalag Ginoong Dios namo ang pagdawat niining sakramento ug ang pag-ila sa Santissima Trinidad ug sa ulusahong kahiusa sa tagsa-tagsa ka persona pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kahiusa nga Dios non, divine unity. Mao ni ang magdala nato sa tinuod nga kalambuan o kaluwasan. Salamat sa nakaghiusa nato dinhi ang atong mga nag-serve nining misaha karon, ang atong mga pimag dito sa gawa sa parking, ang atong mga Eucharistic lay ministers, ang atong mga usherates, ang love offering assistants, ang atong mga sacristans, ang atong IT, mga IT, ang atong lectors, salmista, ang atong mga parish personnel, ang nag-decorate usab nining atong mga altars, ang atong choir, ang San Vicente Ferrer Choir, ug ang tanan nga mihimo sa formal offerings katong nihatod sa inyong mga gasa nga ri, either dito sa basket or diri sa atong gidawat. Pinanguluhan kini sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Rodante ug Mrs. Emer Liza Arantilla and family. Masipang pakpak pasalamat kanilang tanan. So mao na to no, padayon tagpalit og SBF dag, napay daghan nga mga available, mga 53,494 slots pa nga tag 500 pesos per slot. Pwede ra gyud mong mopalit ani kada semana usa ka slot. Ang inyong buhaton ayaw na lang mog snacks the whole week. Why snacks? Nya kung di pa paigo kay di kaabot og 500, ayaw na mog sakay motor, lakaw na lang mo no. Usa ka way. Mga unom ka adlaw ninyong lakaw 20 gud na. Unya snacks ninyo ana. Nya di pa gyud paigo, ayaw na lang mog paniud to no, kana na lang pamahaw og panihapon. Nya mga budget nimo ani ipalit og slot. Usa ka semana kapalit mo, daghan na kay nag-ikatabang sa atong simbahan. Nya labaw tanan mo view na gyud mo sa atong YouTube ha. Tanawa to, ibalik ra tog flash inday okay sana na adi ang gakuan. Anang atong naong timan ina Padresiano Ubod. Ana nya mao nang naong nga. Nya ang tanan nga sud anang maong channel, humili, misa o kanang naay subtitle, ala i-play na tanan, i-like, i-share. Dako kay mong ikatabang para sa atong mga charitable fund din his parokya. Nya ang ato di ang month of April nga financial report ako ning ihatag ninyo, na late lang ni gamay kay nabisi kitag maayo. So ang atong beginning balance 2,042,241 pesos and 74 centavos. Total cash receipts sa month of April 8,937,691 pesos and 95 centavos. Ang atong total cash disbursements for the month of April is 8,147,739 and 25 centavos. Atong ending balance for the month of April 2023 is 2,832,194 pesos and 44 centavos. Atong pakpakan ang atong kaugalingon kay kita'y nakatampo niini sa tanan nga atong gipaambit dinhi sa simbahan. Nya sa makausa pa, salamat kay ninyo sa inyong suporta sa atong parking areas, sa inyong mga love offerings. Dili lang sa upkeep, apil na sad sa atong abangan dito Pikas, 20,000 per month. Nakatabang yun kaayo. So padayon mo sa inyong paghatag sa love offerings. Nya naningkamot punta nga ato unta nang mapalit diha nga luna. Ato pa na rong gi-workout, palihog lang sad og ampo.
Nya ug unsay outcome aning among mga meetings karong nagpadayon, ako lang niya nang i-announce, hinaut unta nga magtinabangay tang tanan. Nya salamat sa pagdala sa inyong mga anak dinhi, labi na sa mga bata pa kayo, kay dako kay nagkapuslanan sa ilang kinabuhi. Antusa lang usa ninyo nga kung magsiaw-siaw di kanang di pa kay relax, igawas lang usa kaysa ngadto-ngadto mabuutan nagmaayo. Parihaning uban nato ro mga children diri nga di na gyud magtingog-tingog kayo, nya di na sa nila ilamba-lamba ang ludhanan. Pwede na sila mga matay, ay mga buutan na kaayo. Pero daghan pa na silag maabot, no? Salamat mga parents. Ni atong pakpakan atong children. Children, congratulations. Mabuotan kay mo. Balik-balik mo kanunay. Manindog ta para sa panalangin. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Idoko ang inyong mga ulo ug dawatang panalangin sa Dios. Ginoo kaloy-i ang imong katawhan, itugot kanamo nining kinabuhia ang maayong mga butang nga magdala kanamo nganha sa kinabuhi nga walay katapusan nga imong giandam alang kanamo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.